Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dinig akong suwat suliran. Tawag lang ko ninyo sa pangan nga Jaime, Minyo ug may duha ka mga anak. Itago na lang sa mga akong address diri sa Mindanao. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa naitabo sa awm sa akong asawa, sa iyang naong. Nga kinahanglan na hinoong operahan. Aron inyong hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Uso pa'y gibuhat ni Irene sa kusina nga kagulkul man ang mga container o taro. Irene! Oh, Nagusa ka diya? Kasingot ko di mo. ay, akong gipanglimpyuhan ang ilawom sa lamisa. Ato ning ipanglabay ng ubang mga galon, uy, gawa na gamit. Ha? Na, kini mga container nga daan na, ug mga taro nga gitaya panglabay ka na. Ayo. Ang gamit pa na. Ha? Usay magamit pa good, kitaya na gani. Pwede pa na masahuran natog tubig. Ha? Kanang mga daan ng mga container. Ako lang ninang kuanon. Ako lang ninang abisan og dako. Aron nga mudak ko ang baba niya na. O masahuran nagtubig sa uwan. Ha? Unya, kaning mga gitaya na nga taro? Na ako nakita sa YouTube nga pwede pa na matamnan nato og mga utanon. So ayun sabi ko ng patatas ang itanom ana. Unya, akong buslutan ang kilid ana. Din mo'y ablihan kung mag-harvest na ta sa unod sa patatas. Ay, kung maunay mong plano, nahala eh. Ipagawas ng tanan dito sa gawas, bi. Di ta magsigig-tigom, anak dinis kusina. Oy, kay puyan og mga ilaga og ok-ok din eh. Ako na lang nabi. Nikadusingot ka ba yaw eh. Tapay buhok ni mo. Ang kalkag na. Ay. Kamali mo pugni. Nabot si mong naong. Ay, oh, aray! Ano naman ka? Naigo sa akong kuko ang... Hala rin. Agay! Nagdugo ang awom sa imong naong oh. Ubus sa mata. Ha? Ang akong awom di ay naigo sa akong kuko pagdapos na ko sa akong buhok. Kusuga sa dugo eh. Lumpisa na dito ka. Agay! Di ba basig infected niya na? Ay, mi. Katulagi ang awom nga akong natandugan. Ha? Ami kang kutkuton, uy, sa kakatulya. Unya na, mungulngon kon mapalabanan sa nakong kaot. Uy, ay ka nagilabti. Kaya basig amsa na. Mangita lang tagtambal sa katol. Aron nga, di na ni mo kauton. Wato ko silang mama, mangutana ko. Unsa? Uy, di ba yan na maayo, Jaime? Ha? Kahinga naman, ma. Delikado ka ng awam nga matandog, uy. Kay makakanser na. Simbak ko in taon mo eh. Di lang ito na mahitabo. Di gyud naangay nga ibaliwa lang ni Irene. Kay nagdugo man kato dihang nakamrasa niya. Pero masa sige bati nga grabe ma. Kuan lang, katulang ko no, nga lami ko no kaayong kutkuton sige. Anay, basta ay nagpahilabti niya ha. Ilabi pa kay nana siyang naong dapit siyang ilong. Iadto na ninyo siguro sa doktor. Guarded by Arat. Gibaliwara sa kong asawa ang nahitabo sa iyang awom sa iyang naong o sa iyang mata nga dapit sa iyang ilong. Nahadlok ba yagi ko atong pagkakita gid nako nga nagdugo. Apan kadit raman nga nagsakit. Og mikatol na nga lami kuno kaayong kauton. Nagtuo ra sab ko nga padong na maayo kay katol naman. Apan paglabay og usa ka tuig, miana magdako ang iyang awom. Ugon ya. Ipadoktor na gitingali na nato rin eh. Kaya nagkaalam nagdako ng awom nimo sa imong naong. Ug murag nalain man ang iyang kulor. Di pa na ingon ana sa una, di ba? Bitaw, kabantay ko, Jaime. Matag pa namin ako, ani ba? Nga mura bitaw siya og nidako o nikatag. Unya katul paghihapon. Apan kun
Pagrabihan sad nako og gout, mungul-ngul man. Ato na lang nang ipa-check up uy, ato na ipa-doktor. Kay basin og mas muda ko pa niya na. O dok, katul gyud nga lamig ang kauton og maayo. Ilisi lang ang imong sabon. Ha? Sabon ra ilisan, Dok? Basin na irritate lang na sa sabon. Maong ilisi ang iyong sabon nga gigamit. O kanang mild lang nga sabon ha, aron dili ma-irritate ang samad. May iresita sa kong tambal kung mangot-ngot. Undangan na lang ni nako og pagtumar ining tambal, uy. Unsa? Ano man? O paganibuan sa imong pagtumar? Da, wa may epekto. Maghilab naman hinuon ang akong tiyan. Jaime, isuway ka na to ni og paoperahan. Unsa? Paoperahan? Oo, naman ko ni libreng operasyon sa syudad. Suwayan na to dito na. Minor raman ning kaso sa imong asawa, sir. Dali ra ni. Kay naaraman sa gawas sa iyang lawas. Mao ba, nurse? Og mao'y ingon ni Doc nga dili pa ni pwedeng operahan. Kinahanglan pa kuno ning i-biopsy una. So, kuhaan na ka og sample para biopsy. Nadugay lagi ang result sa akong biopsy, no? O bitaw, no? Sobra naman sa usa ka buwan pinaabot na to. Kining suwayan lang ka na to ang doktor. Resulta, gitawag kini og basal cell carcinoma. Og kinahanglan jud kining operahan. Dako-dako jud ang gasto niini. Kay mo-hire pa man ta og espesyalista. Naa sa mga around 70 to 100,000. Kinuo ko. Kamahal di ay? Og mo prangkad na lang ko daan ninyo. Nga dili malikayan nga mahiwi ang ilong sa mga asawa. Unsa? Tungod sa among nasayran, nawadan mi og paglaom nga maoperahan ang akong asawa, kaya asa man taon mi og kwarta. Og usa pa, kuyaw masabdi ang mahitabo sa akong asawa. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, delikado gid ay nga matandugan ang awom ilabi na og naa kini mahimutang sa naong. Unsa man ning basal cell carcinoma? Delikado gid ay ni og kinahanglang operahan? Ikaduhang pangutana, may nag-ingon namo kung nganong amo ko nung gipahilabtan ang awom sa kong asawa o gipabayopsi. Ang biopsy ba ang nakadaot og samot sa awom sa akong asawa sa naong? Ikatulong pangutana, nag-anam gid kadako ang pagkatag sa awom sa akong asawa nga natandog. Ug mura na og nabangag ang kilid sa iyang ilong. Apan wa man mi kwarta nga ikapaopera. Unsa may iyang buhaton o pagkaon nga angay likayan aron dili kini mo padayon sa pagdako. Kay puwerte na gid kunong katula. Ikaapat og katapusan. Wa mi kwarta pang paopera. Pwede ra kuno ni nga i-chemotherapy. Mga pila masad ang magasto ana. Wala ba'y pwede imnon o ipahid ini para matangtang? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jaime. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kong partner ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Dili na nato dugayon guys, ipadala na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa gyud ipada sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta to mga sukintig paminaw? Kumusta mo guys? No hinaot unta nga karong mga panahon na agoy init na kay rondok no kay ting file
naman ron sa mga certificates of candidacy. Hoy, kamo ba ang mga kandidato di gyud na mag-away-away ay in town mo pakigpatay away Ay, din sa pareha ra gud Facebook. og basketball, maglaman Oo. ng kauman. Support lang, no? Support lang yun ta. Pero di ta mag-away, di po mo masuko. Kung lain po gisuportahan sa inyong silingan Oo. or sa inyong kaila, kay sus, daghan kay na nga unfriend sa Facebook. Hala, tungod ana, naunsa. Ang husband and wife kay nag-away Oo. like partido lagi. Pa silang demokrasya man eh. That's what you Demokrasya. call democracy. Oo. No? So, relax O lang. ginaot nga dili kapugan kung ganahan ka mo kandidato, no? Correct. Kay Pero, demokrasya man eh. pero mo kandidato gi sila, Dok, ba? Dapat kibaw sila sa trabaho, ha? Bitaw. Tingali- Basta og pataka lang apply pero apply trabaho wag ka job description. O niya, inigdaog, may ngon dahil magunsa day ko. Unsa day ako trabaho na mo na ni Ron. Ang alawan sa sweldo. Mo na ni gidangat. Ay, nako. So, okay. So, Yes. atong bakutlo nga pagtulunan karon adlaw attorney is you have nothing to prove to anyone. Yes, tinuod gyud kanang wa man kay tulubagon sa uban. All you need to do no is to follow your dreams ug questionon kanila imo man na. Basta Yes. wa lang ka nakayatak sa katungod sa mga tao. Aw, pasagdi lang na sila. Ingon bitaw sila nga, do not compare yourself to other people. You compare yourself to who you were or who you were yesterday. Kinsa man kagahapon, di kumparar karon. Yes. Ayaw kumparar sa mong silingan kay may stress ka ni ana, no? Correct. Ah. Correct. Okay, yung mga agree today. Ang Aw. agree day may pagpaminaw sa mga Bertudaso. Yes. O mga Tilin, o mga Dolorito, family dia sa Sugod, Southern Leyte. Madong pagpaminaw ni Jodia, no? Correct. Ah. Ug letter sender nato karong adlaw, Dok. Si Jaime. Jaime taga Mindanao, no? Yeah, 35 years old, minyo, may duha ka mga anak attorney, no? May Yes. sa aom siyang asawa sa naong, no? Ah. So una niyang pangutana, Dok, no? Oh. Delikado ba gyud kunog matandugan ang aom ilabi pa ug naa mahimutang sa naong. Unsa maning basal cell carcinoma? Yes. Delikado ba gyud di ay ni ug kinahanglan ba kunong operahan? Ako lagi ning Carcinoma di ba? carcinoma, cancerous ni siya. Cancerous, Ah. correct. Oo. Kani nga itong naong manggod, mo nagkatawag danger zone ni siya attorney kay daghan kayo dihang mga nerve supply, blood supply, no? Na itong ilong, na diha ang atong baba, ang atong mata. So, very, kuan gini siya, yung delicate part sa human body, no? So, imong pangutana, unsa maning basal cell carcinoma, no? So, ako lang yung kining dali o no, pa rin kamutan ako makasatisfied ko ni mo, Jaime. Kining basal cell carcinoma, usa ni siya ka cancer, no? Or malignancy. Other name ani kining basilyuma, no? Most common ni siya cancer sa panit, no? Kini siya common mga sa mga area nga ma-expose bitaw sa adlaw like sa naong kay di ba nato pirming tabunan atong naong, no? Ang atong tabunan ang ato yung lawas ug lower extremities ug upper extremities, no? So most common skin cancer ni siya usually wala ni siya sakit unya kining makita nimo ang mga blood vessels nga nagdagandagan o naa nag mag-traverse diyang dapita sa kining tumor, no? Akong balikon kining expose sa sun nga part sa body ang kasagaran mapiktuhan ni aning basal cell carcinoma. Another name nani is rodent ulcer, no? Ang color ani kasagaran dark brown or blue or gray. So depende sa area sa naong nga napiktuhan. Usually 100% 5-year survival, no? 100% 5 years. You don't have to worry for the next 5 years, no? So ang prognosis ni is good, no? Maayo ang prognosis, meaning dili kayo kadlukan ug hopefully nga dili siya mo spread to the other parts of the head area or sa naong. Ang treatment ani ato ni is surgery or chemotherapy, pero surgery yun, no? How So tangtangon gyud. how to diagnose this basal cell carcinoma is through biopsy. Kay through biopsy makitaan magud kung malignant ba or benign. Usually maka-diagnose nato ni mga dermatologist, mga doktor, no? Ilan ning i-script unya curatage, no? Kami inang kanang ilang Sure. kuan og sample nga Okay. eksaminon sa laboratorio. Ikaduhan niyang pangutana, may nagingon kuno niya ngano kunong gipahilabtan ang aom sa iyahang asawa or gipabiopsy. Ang biopsy ba maoy makadaot og makasamot sa aom sa iyang asawa sa naong, no, sa iyang asawa?
I don't think so. Ang biopsy Lagi. is diagnostic procedure na siya, Jaime. Nga, musuta kung ang usa ka tissue or body parts, tumor, benign ba or malignant. May galing kog benign, dili siya cancerous. May galing kog malignant, cancerous Cancerous. na siya. So, sa makausa pa akong balikon, kining biopsy, diagnostic procedure ni siya. Dili ni siya inog tambal. Mag-antambal, magdepende sa resulta sa biopsy, no? So, katong pagkuha og sample tingali sa awom sa imong asawa, maotoy usa ka pamaagi nga masuta kung benign ba or malignant. Okay. Ug yang ikatulong pangutana, Doc, nag-anam-anam kunog kadako ang iyahang pagkatag sa awom sa asawa karon kuno nga natandog ug murag nabangag ang kilid sa iyahang ilong apan wa kuno sila'y kwarta pa nga ipaopera unsa may pwedeng buhaton or mga pagkaon nga angay likayan aron dili na kuno na mupadayon ang pagdako kay pertigyud kunong katula. Jaime, naman ka sa Mindanao, no? Well, I do not know where exactly in Mindanao man ka nagpuyo. Pero daghan man kahit ang mga government hospitals nga mahimong makaatiman ninyo, no? Kay kwarta man sa ng problema. So, kining basal cell carcinoma, uban niya ni magka-ulcer, may malungag kung walay tambal, no? Balikon ako, ang tambal ani is surgery, pero naapoy, gitawag na to radiation o chemotherapy. But depende na sa discretion sa attending doctor. Usually, ang matindi na akong balikon, dermatologist, no? Magpatabang mo diha, election time man, may daghang kay mga politician ron, mutabang og mga medical problem kay para nga makuha po silang kakuhag buto nimo, no? You take this advantage election time, daghang mga politician nga Mutabang. Manggihatagon kay na sila karon. sayon guys. dolon, ha? Bitaw pero naa may mga maif no kanang program na sa ato ang government nga pwede gid mo maka-avail. So adto lang gid mo. Pwede mo maka-avail ana no. Ang katapusan niyang pangutana, Doc, wa lagi sila kunay kwarta no pagpa-opera. May mga ingon ana kuno nga pwede ikimo therapy, mga pila sad kunoy magasto ana. Wa bay pwedeng imnon or ipahid ani lahi mo gud ang chemotherapy. Lahi ang chemotherapy na although usa sa gi-recommend nga chemotherapy kay naasay daghang mga klase ay immunotherapy daghan pero ang ultimate gyud nga inunta suggested na first kanang treatment ani especially kung wala pa nakamistastasize ang cancer cells is surgical removal gyud atari na so kinahanglan gyud mo muduol sa pinakadako nga government hospital diya sa Mindanao para makatabang ninyo natay mga social worker nga naan sila budget for this purpose, no? Ug di apa ka rin sa Cebu, pwede ra ka i-refer sa among mga government hospital dire, Vicente Soto Pananglitan, no? So kung pananglitan pasagdan ni siya na ay posibilidad nga mukatay ning cancer cells ngadto sa bukog, nabayan ni sinaong, no? Posible ngadto sa brain. So as soon as possible, Jaime, please go and see a dermatologist or a surgeon nga mohimo sa inunta surgical procedure, no? So mo na ako ika-istorya. So ang kining problema na man ni sa panit pero balikon ako kung pasagdan siya, makalamay siya, makamistaslasay siya ngadto sa ubang parte sa lawas, most likely sa bukog ug ngadto sa brain. Okay. Alright, kinahanglan gyud na nato no dili na nato gyud pasagdan. Yeah. Kay seryo medyo need gyud og chemotherapy no but like I said, pwede gyud ka maka-avail of services sa MAIF no. Mga sukintig paminaw hinaot unta nga nang may nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Riley Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak Areman. Daghang salamat og maayong adlaw.